Hello guys. Hello guys. Matag tambis niya atong kaunon ba? Oo guys oh. Guys, tamis kayo guys. Oh, pula kayo ba? Wahiya. Pula. Hinog kayo. Libo di guys. Libo na elementary school. So guys, oh, pula kayo ang tambis ba? Oh. Aga ha. Lami kayo siya kanon jod. Yummy na gawex. Oh. Yummy. Vitamins ba yan na? Vitamins E hantod W. W. Kuan kayo siya kanang pula gid kayo ba? Kinsay nakakaon ingon ani nga tambis, kinsay taga probinsya ingon ani ay. Ano ang tambis sa probinsya? Yummy kayo ni. Yummy Bisaya nga tambis. Atlong lang. Tro mga unggoy guys, nangatkat. Tro akong gawex oh. Ikaw guro unggoy. Nguha nagkuan, tambis. Muna yung imukbang ron guys, tangawa lang ninyo. Pero ako lang ipos ani sa pagpanguha lang sa. Sige guys. Tapos inig mahuman may mga ona sad miyaning tambis. Nagsukoy guys sa kaya ako niya. Naog na siya guys, kay daghan na daw kuno kaya nakuha. Sulod sa sa plastic. Apo na sa nagawex. Oh. Nigkaon ra ko ron. Habab ra ako. Na guys, daghan na kay ilang nakuha nga tambis guys oh. Oh guys. Oh. Yummy. Ska plastic na, dako na nga plastic. Oh. Tara guys. To, ning kamot akong gawex oh. Hurot-hurot na gyud lang panguha guys. Na. Kakumkum na sad. Maingat tanang Kuha na gyud. silpo ba? Sila lami ba? Guys. Oh, ulang na kayo oh. Dagko kayo pagkatambis. Butang na po yung plastic. Puno na gyud guys, dako kayo mong plastic. Tara guys. Munang Vitamins ba yan na guys? Na, tambal las mga kailanganon ninyo ba? Na, Ano siya guys? Ikaw mo guys. Ah, ba? mga unta nyo ron guys. Oh guys. Muna yung mong tambis dari sa probinsya guys. No. Elementary school. Daghan kay ni bunga ni na kukuha na kay daghan namang duda mong nakuha god. Naog na. Muna tay-tayan ay gaanan oh. Hindot kayo, di ka mahulog. Apa nga? Okay na guys. Okay.